ka-Farzan, ini mga guto mo niyang unang misa de Gallo nga live na itong i-broadcast gikan din sa Miracle Christian Parish sa Barangay Buhisan ning Dakbayan sa Sugwa ubon ni Father Marvin Silbaligi ang Kora Paroko din sa maong parokya. Sa ngalan sumalang sa anak ng Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Paigsoon din pagsugod nato sa mga tradisyon din sa atong simbahan Katoliko sa Subo sa Tibok Pilipinas sa atong pagsugod sa Misa de Gallo. Atong nagpasalamat sa paghatag ka Maria ang atong inahan. Atong ihanan kini Santos nga Misa alang sa atong tagsa-tagsa kakatiyuan. Atong iampo ang atong tagsa-tagsa kapamilya, mga membro sa atong mga sityo. Pinabina sa Kadasi Phase 5, Anahaw, Kadasi Phase 4, Olivo, Jerusalem. Anuman kita sa pagsauli ng Santos nga Misa, milos kita sa atong mga sala. Yeah.
Himaya sa Diyos dito sa langit. Malako kita. O magagahong nga Diyos, paon iyong pasundi kami kanunay sa inyong grasya, aron kami nga napadayon pag-awang sa pag-amon sa inyong anak, matabang sunod ini kinabuhiya karon, o maganaman usap sa mamot ni walay tinutuban, kini ang ipangayo, pinagos ang Pinoy Kristo imong anak, ngapoy kaliman kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga sa hangtod sa kahangturan. Pagbasa ikan sa basahon ni Propeta Isaias. Nagingon ang Ginoo sa iyang katawhan. Sunda ang justisya o buhata ang matarong. Kaysa dili madugay, luwason ko na kamo. O ipaila ko ang akong katarong. Bulahan ang tao nagbuhat din sa kanunay. O magtamud sa adlaw ipapahulay. O dili kayo magpasipala niini. O dili usab magbuhat o dautan. Ayaw tuguti ang langyaw nga magsimba sa Ginoo sa pag-ingon. Hinginlan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawan. Ug ayaw sa bitugot nga moingon ang yukuno. Sunda ako sa patayng kahoy. Ang mga langyaw
nga midol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya ug nagtamod sa adlaw ipapakulay ug nagtuman sa iyang mga sugo. Panadon ko sa balaan kong bukid ug lipayon ko sila dito sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunod ug mga halad inihaw dawaton ko dito sa akong halaran kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang Ginoong Dios nga nagtigom sa mga katibulaang nga Israelita miingon, aduna pay uban nga akong tigomon, walay labot ni adtong nagtigom na. Ang ulo sa Ginoo. O Diyos, mahatay ka, ang tanang mga nasod kanimo. Ako natin mo kalimutan, masayon sa iyong kabubuton. Kung mahibaluan ka ng kanasuran sa kaluwasan, na ikan kanino. Dahil kung kaunta sa katawan ng Diyos, na kung kaunta nilang tanan. Dahil kung kaunta sa katawan mo, Diyos, dahil kung kaunta sa tanang katawan, mihatag ang yuta sa iyang ako. Ipanalangin kita sa Diyos. Ipanalangin kita sa Diyos. Pasidunggan ang tasya sa
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Usang adlaw niya na si Jesus miingon ngadto sa mga katawhan. Kung magsaksi ako mahitungod sa akong kaugalingon, ayaw ko ang akong isulti. Apan may lain na nagsaksi mahitungod kanako. Ug nasayod ako nga tinuod ang iyang isulti ibahin kanako. Ipadala ninyo ang inyong mga sinubong ngadto kang uwan ug nisaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Isulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga o nagdan-a ug ikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadyot sa iyang kalayan. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipamulong kanako sa akong amahan mo ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. May buntag natong tanan. I-greet mo ninyong tapat, may buntag. Ay duka-duka. O ako pong i-greet ang atong mga eksunan karon nga naminaw sa atong live broadcast sa DYRF o dini sa atong parokya. Ato po i-welcome ang manager sa DYRF o ang iyang kauban si Father Bobby Elisa o si Father Vilmar sa tagang si Pampanga. Maigsoon karong adlaw at isugdan ang Misa di Gallo. Pangutana. Unsay ipasabot sa Misa di Gallo? Mga mama na may inyong mga anak, mata, day, sigma na ta day, Misa di Gallo na ron. Kung tanong kasi mong anak ma, kung sa man ang Misa di Gallo, sa may ito ba? May suwan ang Misa di Gallo, usa ka Spanish term na nagpasabot sa in-English o Rooster's Mass. Rooster, mao kana ang laki nga manok. Kung atong i-translate o binisaya, kung sa may binisaya sa laki nga manok, sunoy. Misa sa sunoy. Mulahin, binaw, no? Ato nang gamiton, Rooster's Mass. Nganong Rooster's Mass man ang ipasabot ni ini? Tungod kay ang Misa di Gallo, dili man kita ang nagsugod ni ini. Ang Misa di Gallo, usa kini ka tradisyon sa mga Espanyol, Spanish na mga tao. Gani, siguro 500 years ago, nangandoy ini ang mga fraile, mga pari ng mga Espanyol, mga Mexican, o ilang i-introduce ang ilang tradisyon dinhi sa Pilipinas. Ngano, kung sa may nagtabok dito sa Spain, o dito po sa lugar sa mga Mexico, kasi gano'n ilang trabaho niya itong panahon na maong ang pag-uma. Ugagot na ibawan, ining mga pag-uma, sayo kay ni bumata sa buntag, kay para daghanag na himo una musaka ang adlaw. Karong panahon na, yung sama niyo pagmata, nagamit ako, alarm clock. Kung sa orasan niyo, i-alarm. Alas 3, ikaw mga alas 3, paano balik 5 minutes. Paano balik another 5 minutes. Di ba, ana wala?
Aman ko sa karaang panahon, wala pa'y alarm clock. Kamong mga lulo ug lula nga nanimba karon, ni atong bata pa mo, unsa may inyong alarm clock? Tugtugakog sa manok. Mao dahil ni atong panahuna sa Spain, inigmata sa mga mag-uuma ang ilang alarm clock mao ang pagtugtugakog sa manok. Inigtugtugakog sa manok, mag-ampo sila una moadto sa uma. Ug yabot ang panahon nga una sila manguma, dili lang mag-ampo, maghalad pud sila og santos nga misa. Inigtugtugaog sa manok, mao to ilang alarm clock nga magmisa na sila sa kadlawon. Ug ikan dito ang ulong Misa di Gallo, nga gitawag og Rooster's Mass or Misa sa kadlawon. Ug i-extend po ang pangan, makadungog po tag Misa di Gallo, na ako'y pangan nga Misa Aguinaldo. Kadungog mo na? Ang pulong Misa Aguinaldo, nagpasabot Misa nga regalo. Misa nga regalo nato ngadto sa batang Jesus. Unya, gi-extend pa yun na gitawag og simbang gabi. Ura-ura na ning tulog. Ang simbang gabi, maugyang misa, pero gibuhat, inig kagabi, alang sa mga tao nga dili makahimo og kadlaw. Ang Misa di Gallo, Misa Aguinaldo, simbang gabi, mga misa pahinungod sa atong mahal na Birhen Maria. Mao nga ang vestment sa dinakong pari, blue or white. Kaya atong pahinungod sa atong mahal na Birhen Maria. Panahon sa Misa di Gallo, tungod kay Misa alang kang Maria, dili pa na misa sa Pasko. Mao nga ay mong ngayon nga wapay Christmas carols. Kay sa sud sa simbahan, ang Pasko magsugod ini ka December 24 midnight. Mao kana ang background sa gitawag og Misa di Gallo. Ug dako kay natong kalipay ug dako may sugon tungod kay sa tibuok kalibutan. Ang Pilipinas na lang karon o mga nasod nga dunay Pilipino ang naay Misa di Gallo. Sa Spanya, sa Amerika, sa Europea, wa na'y Misa di Gallo. Wa na magani o simba o Domingo, unsa naka o kadlawon. Mao nga ang atong tradisyon sa Misa di Gallo, atong yuning ipakuyanap o ipanayon kung saan man pinaagi sa atong mga anak. Kamong maginikanan, dala yung mga anak sa Misa di Gallo para puhon o butubog na sila ang padayon sa atong tradisyon. Amen? May suon ni ining Misa di Gallo, panahon kini sa pagpasalamat. Kay naay uban moingon, Pader, kumplituho na akong Misa di Gallo, siyang kakadlaon para inikahuman makakita kong uyaw. Ang uban kumplituhon para inikahuman madawat ang di pangayo. May suon ato kang kuspon. Panahon sa Misa di Gallo, dili lang ni panahon sa pagpangayo. Kay kita sa tibuok tuig nagsigi na tagpangayo. Mao bitaw dunay inahan sa kanunay panabang, kay kita mga anak sa kanunay pangayo. Sige pangayo sa tibuok tuig. Nindot unta niining Misa di Gallo minunta, Lord, Mama Mary, musimba ko kada kadlawon aron pagpasalamat sa tanan nga mga grasya na akong nadawat sa tuig 2019. Kay daghan kay mga grasya nga akong nadawat nga nakalibot tang pangayo sa Ginoo. Amen? So mao na musakripisyo kung matag sa kadlaon pagpasalamat sa Ginoo.
May suon ni ining siyang kakadlaw, hapit na yun. Mataw ang manunubos, pangutanan. Kinsay mag-birthday ini December 25. Hala, kailan mo? Kinsa pa der? Ang Ginoo birthday ni Jesus. Kung doon ay birthday, imbitahon niya tagkumbira o sa may mahita mo, magdagita o regalo. Diba? Kaya uban, kumbira, kako na may atuon, may regaluhan. Pero kung doon ay birthday, magdagita o regalo. Ang akong pabaw ninyo, niining siyang kakadlaw. Ang akong pamalandungan sa siyang kakadlaw, aging pasiuna sa permirong kadlaw. O ato ning tupagon, inig Pasko, ang pangutanan. Unsay inyong regalo sa batang Jesus? Balindog palihog atong himuon ang pag-ampo sa naglingban. Ating panalan at sige na tumangin sa atong pahingon, Ginoo dungga kami. Alam sa simbahan, usa ka makasasalang katawhan, magampo kita nga dili sa kawalang paglaom o dili magpakabana pagduol kang Hesus iyang Pangulo. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanilang tanan nga nagubot og pangatungdanan publiko, ilabi na din sa atong nasyon. Nga muhatag sila paglaom o tabang ngadto sa tanang nagulong o nabugatan. Magampo kita sa Ginoo. Alam sa tanang tao nga may maayong kapubuton nga niining malakon o malinawong panahon, maghiusa sa pagpatigbatok sa tanang matang sa inustisya o pagpanlumig. Magampo kita sa Ginoo. Alam sa mga sakop ni ining katilingban nga magdasig kita kanilang tanan nga naalaot ilabi na ang naalaot tungod sa sala. Natugutan nilang kaugalingon nga tanpugon sa kaluoy ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alam sa tanang nagamatay nga daton sila ngadto sa kapuno sa walay katapusang kahayan o kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Pagkatawag ni Diyos sa kinikalan ng pag-ampo, pinali ni Kristo ang Ginoo. Amen. Palingkod-palihog, nining tumura ato sa i-insert ang atong himuon nga fundraising sa atong simbahan. Ang pagpangulikta ni Maura ining kahuman ining bakit kanta sa offertory song. Inikawaman sa isa may suon ako ipakita niya ang atong design sa atong simbahan. Kaya atong simbahan nagplano ta nga atong palakdan, atong padakan. Ang mga project maabot og 5 million pesos. O tungod ni Ana, kinahanglan ta mo imo og fundraising. Usa ni Ana mao ang Light Aid Bilen. Sa akong pagtawag sa pangan, palihog adto sa likod aron pagkuha sa iyong kalinga o magpaabot ang pagtungan dali sa tubangan aron paghalan. Armamento and de la Riarte family, Lorebas and Cafuelan family, Villarmonte family, Chavez family, Joan Juezan, Mr. and Mrs. Baygon,
Anonymous Turok family, engineers of CBTSI, Sibuko and Gaudiano family, Jubilin Ibunalo, Leo Noel, Mr. and Mrs. Marcelino and Rosita Cacho, Mr. and Mrs. Lumokso and family, Mr. and Mrs. Epifania Valles and family, Rosemary Patuto, mao kini ang gikan sa Kadasig Phase 5, gikan sa Anaaw, Mr. Tranquilino Orpiana, Mr. and Mrs. Paul and Polina Carulasan, Mr. Vincent Gennaro Jr. and family, Mr. and Mrs. Anunciado Zamantha Entera, Mr. and Mrs. Gina Reyes, Mr. and Mrs. Guadaline and Arvin Surman, Mr. and Mrs. Judith Taum and family, Tata Indangan, Nazareth Homeowners Association Incorporated, Mr. and Mrs. Josephine Tatang, Dangang family, Mr. and Mrs. Vicente Perez, Mar Vitor, Mr. and Mrs. Noel Perezas, Randy and Annabel Torino, Marilyn Ferrodino, Juanita Tumayaw, gikan sa Kadasig Phase 4, Mr. and Mrs. Miscuan family, Florencia Pesira, Nilo Aquino, Maribel Cabacas, Rose Labiaga, Mary Ann Nolasco, Lina Unio, Andres Lubronio, Gerardina Ronato, Les Capudas, gikan sa Ulibo, Marilo Mission, Erlinda Bayunan, Alma Velasco, Pulito Bayunan, Alan Guadero, gikan sa Jerusalem, Marata family, Abelia family, Lisa Vicente, Fabian Aunswan family, Mr. and Mrs. Mario Romanos, Vesti family, Beltag family. Uban po nila Noel and Norwin Bacalisas family, Mrs. Ana Guerra, Federico Fuentes, Mr. and Mrs. Sabado, Mrs. Virgie Boisel, Maria Heidi Narvasa, Rosalina Canales family, Mr. and Mrs. Lazaro Saki Labon, Mr. and Mrs. Exoperto Hamero, Veneranda Cabunay, Enelberto Macabuhay, Mrs. Alicia Patillo, Benita Apelio, Nina Vega, Role Danet de la Calzada, Mr. and Mrs. Noel Lavenzores, Jefferson Ramirez, Daniel Macabata, Mr. and Mrs. Ramon Busara, Brenda Valente, Eunice and Dave, Arlene and Jonathan, Relene Marilyn Radasa, Hannah Naguto, Naomi Naguto. Ang atong muhalan og light abilen karong kadlawon nga tag 1,000 pesos niabot og 76 ka buok. Atos lang tagaan sa restaurant. Ako hangiyon ang choir sa pagkanta usa ka Marian song. Samtang upaso ang muhalan ng kandila, aging pagsiunang sa atong paghalad sa mga gasa.
sponsors, Mr. and Mrs. Emmanuel Boyster family, Mr. and Mrs. Dena Sita Belgas family, Mr. and Mrs. Ruben Rufina Belgas, Mr. and Mrs. Pinti Lydia Belgas, Mrs. Merlinda Pandemial Belgas, uban po nila Mary Mairosis, Pede Armamento, Antonia Beniglao, Villa Loremas, Christian Sibuco, John Martin Cano, also uban family, Romanos family, Barata family, Fariolen family, History family, Beluan family, o ang tanan mga chapel officers sa Zone 1, mga kapatid. Thank
Paigsoy pagkakong mo, ano na ako, ang inyong sakripisyo, dawat na sa Diyos sa mga makagabong sa kanila. Mga apoy pa yung tatanimong Ginoo, ang mamagsanin ng pagkakong sakripisyo, o tungkol kay wala kayong kami ito kalingong panganunan, patagin lamang kami sa iyong panamang, ini ang ipangayang pinagin ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Sa Diyos tunay pagkagamang sa tanan ang iyong magkalong ngayon. Magpasalamat kami kanino kanunay sa tanan gabi pinagdi sa Kristo ang Ginoo. Kay siya ang pulong na walay sinungan na walay katapusan na sa katingilangan ng iyong tao pinatag sa mga mata sa pagpuo. Ugbusa sa mga lumasang sa langit, doon kami sa walay pulong na Panginoon. Santo ikaw, Ginoo, naburan sa Dalaga Santo sa kadalayan ng Espiritu ng Santo sa iyong mga dasal. Amay mo kanila ka namang nalawas ng muli sa Kristo ang among Ginoo. Sa pasakit sa muli kong bigwas sa pan, pasalamat ka Ginoo. Pipikas sa biyata niningat ko sa matilunan o pingon. Dawata kini mo tananong kana, kaya kini maong akong lawas, kaya biyag alang kaniya. Sa sawang pagod ko sa panihapon, may kuwasa sa kalis, may pasalamat kanino pag-usap, may ato niningat ko sa matinunan o umigon. Dawala kanino painom ka mga tanan, di ka naini, kay kanino kalis sa akong dugo. Sa pagtunay ka kasabutan, ang dugo nga iulan ang kanino alang sa mga tao, ano masalamat pa sa inyo, buhata kini, ano paghandong ka na. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ninipan sa kinabuyong kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, kung kayo kami iisip na kaya ng mga tupang mulagan kanimo. Ibawal kami ng mga lawas-lawas na muli Kristo mag-ayusan niya sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tipong kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma.
uban ni Francis sa mong Santo Papa, ni siya mga arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumyo sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Silang tanan daghan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan imo kami angayan nga magkaambit sa kinabing tunay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uman kaniya, uniha kaniya, ihatag na kanimong magkagahong naman, diya sa kayos na Espiritu Santo, ang tanan ng maya, hangtod sa kahangturan. Karang malamang kita sa bahay na pagdating ng mga pulong dito sa atong manunubos. Mangayon kami kanimong hinungay, kami luwasong sa dalang dautan, at agi kami sa kalinaw nining panahuna, alang tinapakan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sana, ug maligas na nakasamo, samtang kapagod kaming malawon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kaya si Kristo kasi pumapas pati sa kalinaw, ibinig mo kaninyo, ako kalinaw, ihatag kaninyo. Kaya darawa mo mga salamat ng pagsaling sa iyong simbahan, sa iyong kabubuton, katawin kami sa iyong kalinaw, kayo sa ikaw, mabuyong hari hangtod sa kahangturan.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mga kaninyo. Ating pakita ang atong pag-ilig sa unay. Kini ang kanayang sa Dios kawapang sa masalas kalibutan wala nang ilapit alang sa paningapon sa Ginoo.
Manako kita. Kuman kami mamasumino sa iyong lawas o dugo, pinagi ng sakramento, tuloy kami nga magpanamon nga malamo, ang mga butang nga kalibutan, o gigubaw na mga butang nga langit nun, ini ang ipangayang pinagi ni Kristo amo, Ginoo. Malikod. Maigsoon, nagkakisalamat sa inyong pagtambong sa atong Santos nga Misa, ni Primerong Misa Igalyo. O dako na akong pasalamat tungod kay ni Duyong Uban Kanako, una sa tanan, ang pamilya sa DYRF na gihimo karong live broadcast 12:15 sa atong mga radyo, uban sa ilang manager, si Father Bobby Bisa o sa iyang kauban, Father Felmar. Atos na kadama si Papa. Kung pasalamat po sa atong mga kaigsunan, ilabi na sa Zone 1 ng mga kapilya, gikan sa Kadasin Phase 5, Anahaw, Kadasin Phase 4, Olivo, o Jerusalem. Kung pasalamat po sa atong mga sponsors, sila Emmanuel Boysen and Family, Denan Sita Abelgas and Family, Keman Rodifin Abelgas, Binti Lydia Abelgas, Amerlina Potencial. Upan po sa Auzo, Upan ng Family, Romanos Family, Marata Family, Faruelan Family, Istoy Family, o Beldan Family. Ikan po sa Phase 5, Penny Biosis, Penny Armamento, Antonia Mahinglaon, William Loremas, Christian Sebuto, John Mark Gabiano. At silang tagaan sa masipang maigsoon basin na ibong mo alang sa wang pakibaho, ang atong parokya maghibo o dako nga project. Ang atong phase 1 nga project na humana. Kung atong tanawon ang atong pag-ilis sa mga suga na humana po, sa unang ingkit magto atong ilisdan 8 ka puti nga suga o sa dili sa ubangan ito ka mga warm white o kaning yellow na tuyok sa atong kisami, itawag ini tube lights. So nahumana po na. Inigawas nato ang atong kuran ug atong gate, nindot na pong kaayo o makapahambog ta murag lupigon ang katedral atong pagkaka sa pagpapag. Humana po ng atong nagputanan, humana po ng atong prayer room. O labaw na sa kanan, naiisda na ang 44 ka mga lingkuranan o puti na color o doon po tayo duha kadagko ng mga electric fan nga karon wag yung ko'y nakitaan isang usa nga na may pay at tagal sa pagpapag. May soon mao kini ang atong phase 1 sa atong project. Phase 1. Nahuman na atong phase 1, pero utangan pa itaw ta. Dako pa ta utang o na eyes on the board. No? Ang atong utang sa lighting, 26,525.51. Ang atong lights, 88,010.65. Ang atong cook lights, 86,600. Electrical as built, 8,000. Ang E5 lights, 14,560. So ang atong balance sa atong lighting apil sa sulok sa gawas, wabot mo 223,696.16. So mao na ang atong utang. Mayroon nga nindot pa ng simbahan sa buhisan, pero dako pa na sila utang. Unang mauwaw ta. So mawaigsoon, muhangyo ko ninyo, ang tanan natong second collection panahon sa Misa de Gallo, atong ibayad sa atong utang. Panginaon ka nga mahuman ang Pasko, pakabayad ka sa atong utang. Kaya kung di ka kabayad, si Padre Mar maoy mapriso.
bitaw. So ako ngayon ang atong mga kolektora sa pagsuroy o ginabot ang magsuon atong tabangan alang sa pagbayad sa atong utang, ilabi na sa pagpalindot sa atong simbahan. Daghan kay salamat. Nahuman na namin in phase 1, bahala na natay utang, mupadayon gihapon ta sa project. Kaya ibaw ko ang mga taga-buhisan, taga-tuong o pamutan, pang-inatagon. Ang ikaduhang project, ang sunod natong project, mao ang pagpadakong sa atong simbahan. Gani karon naluoy ko kay nag-uwan, daghan na uwanan. Mao nga kinahanglan, mapadakong ang atong simbahan. O nindot atong tan-awon karon ang atong damgo sa atong parokya, kung unsay design sa atong simbahan. Ayos mo na board, no na diri. Maunay damgo nato sa atong simbahan maigsuon o gamao project sa pagpadako moabot og 5 million pesos. Ug mao kanang atuyuan ngano naghimuta og light ibilen. Ang atong light ibilen yata 1,000 pesos para sa atong project na 5 million pesos. O ang atong light ibilen mao ang atong himuon na seed money para sa pagsugod sa construction. O nalipay ko kakarong primerong kandaon, iabot ang atong light kabilen o 76,000 pesos. At ikan ini sa mga kapilya, ikan sa Kadasig Phase 5, Anahaw, Kadasig Phase 4, Olivo o Jerusalem. Mao kini ang nagulo o ang pinakadakong nga kapilya nga nihatag mao ang gikan sa Anahaw balik 18 ka buok 18,000 pesos ato taga sa pagpapa. Isundan sa Kadasig Phase 5 16,000, Kadasig Phase 4 9,000, Olivo 5,000 o ang Jerusalem iabot o unom. So that's 6,000. Ang pinagapyan, ang Olivo. Atong tagapa sa pagpakpak ang kanan. So now, kung tapigsuon, atong nakadawat sa akong love letter, ay tungkol sa life dividend, atong suportahan atong proyekto, palihog, remit sa atong office para tagaan mo o resibo o tagaan mo unsang adlaw mo umanan sa atong kandila. Barikamo ta nga natong nag-seed money para ini January tuhon ato natong sugdan ang pagpadako sa atong simbahan. Ang uskon nalipay kay ko kay karon naabot og 76,000 pesos. Again, daghan kaayong salamat. Mga panipalo, karong Sabado, doon na imuon nga confirmation. Karong Sabado, December 21, alas 7, ibigya sa butag, alang sa litigan o
12 anyos pataas. Ang requirement, baptismal certificate, palihog lang palista sa atong opisina. Ang atong mga batan-on na igsuon, doon na ihimog na raffle draw o hinapunta atong suportaan kung kato nakapalit ng ticket sa atong mga batan-on, pabilin hindi sa atong simbahan. O ang atong mga batan-on na igsuon, doon na po sila yung project, fundraising, doon na po sila yung baligya o mga painit, na po sila yung baligya ang mga lugaw, hinapunta atong suportaan. O sa katapusan, inigayo na itong pagpanggawas, mga pitag-tagpon sa atong kagkutanan, kay bagpo man na siya, ano pagtagpon sa atong intensyon. O sa katapusan, inigawas pa yun nato, magpapicture ta sa atong aid, atong i-post sa atong Facebook, kay mahambog santa. Bitaw, so dagang salamat sa miduyog sa atong project, sa atong simbahan. O paigsuon, ganahan mo malangit? Ganahan mo malangit? Usa sa pamaagi nga malangit ta, nga ugma, mangimbitar ta, bisang usa, aron musimba. Kamo ang mangimbitar para ang imong silingan, imong anak, manuol sa Ginoo. So pangimbitar mo, bisang usa, aron naghanta dito sa langit. Mangimbitar, aron mag-inom, anong di manta mangimbitar, aron malangit. Amen? Inikahuman ang ihangyo ang atong taglay ibilin sa pagkukuha sa ilang mga kandila o pag-ani hindi sa anubaran. Manindog. Ang inuman na ninyo, ang mga ikanak ng Espiritu Santo. Tapos na ang isa na natutulaw na dinaw ni Kristo. Christian Parish sa Barangay Buhisan, uban sa pagpangulo ni Father Marvin St. Malili. Sa among mga sponsor, dahil salamat, gumikan sa inyong kamayo, gumikan sa inyong kamagyatagon. Ako pinili na pasipot live, Engineer Fritz Canuno, F&F Consultancy and Design Services, Ambassador Francisco Benedicto, Engineer Arnold Agipo, Engineer Castillo, Honorable Ramon Jimenez Jr., Ruben Jimenez, J. and Elvina Roble, Engineer Nelson Villar, Engineer Jerry Maratas, MCDC Auto Supply, Dr. Lito Posas, Mr. Jess Baha, Ms. Noni Oy, Attorney Federico Cabilao, Attorney Bob Lozada, Dennis and Edith Icarma, Max and Christy Hodge, Dr. Josie and John Catalan, Neil Andang Alejandro, Armando Anpison, Bong Sechuan, Joseph Pong, Honorable Patrick and Marites Barcenas, Honorable Jolie Flores, Ma'am Ellen Limboy, Lourdes H. Man, o June and Gilly Ramos. Kaninyong tanan, dagat kayo salamat, kinagtanaw, nagtutok sa mga Facebook Live. O manasab sa buntag, ato kita manukad live sa St. Joseph Parish sa Dakbayan sa Mandaue. Sangan sa kinatibukang pwersa sa DYRF Radio 47 sa General Manager, Father Bobby Mansira, Ibiza SPD. Sa Assistant General Manager, Father Philmar Casrodisville SPD. Sa akong partner din ni Engineer Julius Kaputulan, o diya sa mong studio, Engineer Puloy Aragon. O sa mong partner sa kadalanan, Dondon Badi, kininyong ka 4-0, nakapisra na mo yung kaniyong may buntag subo.